Good evening po sa tanan-tanan and welcome sa bago naman po na episode San Aton Oras San Pag-adan. And kaupod ko po sa ni nakagibhion is no other than Pastor Roberto Mendoza. May nagabi, Pastor. May nagabi, Brother Josh. Kaupod man po sa aton mga viewers. May nagabi ka ang Ginoo mag-bless aton oras sa pag-adan. Thank you, Pastor. And for this evening po, adin na po kita sa aton lesson 10, which is entitled Jesus Opens the Way Through the Veil. So, nanong po na ang ibig sabihin sa pag-open ni Jesus pinaagi sa veil? So, before kita magpadayon sa aton study for this evening, I would like to ask everyone to please bow our heads as we pray. Our most gracious and kind, loving Heavenly Father, this evening we come before your throne of grace, sinners as we are, and Lord, we ask that you empty us, take away all our unfilthiness, and fill us with your holy presence so that we could be able to fully comprehend the lesson for this week, dear Father. We ask that you give us a heart that could understand and a mind that is ready to accept your word, dear Father. All this we ask in the loving name of Jesus Christ. Amen. So, sa ni po nakagabihon, aton po maadalan, like I said, is kung paano gin-open ni Jesus ang way pakadto sa veil. And we're going to be tackling three important points this evening, which is how to come before God. Aton din naadalan kung ano nag-prevent sa aton pagkato sa kan God. And then, and last is removing the impediments or kung ano yun na mga paabot pa lang na kuruwao na or nanuan. Unsa ganay impediments, Pastor, sa Minasbate? Mga kasablagan. Yan, mga kasablagan. So, aton naaramon ina sa ninakagabihon. And to give us more detail about how to come before God is Pastor Mendoza. Pastor? Apo, ang Ginoo nag-require siya nga mag-appear sa iya ang mga Hebrew male every year. So, usa din na siya na requirements ang Ginoo na kinahanglan gayon ninda i-fulfill. Tungod kay sa pangunahuna na ang Ginoo gusto siya makikupod sa iya mga katawhan. Kag ang Ginoo nagapakikita siya sa iya mga katawhan pinagi sa mga representative, pinagi sa Levites, kag dito sa mga katawhan ang mga lalaki amo siya ang magrepresent sa iya panimalay kag sa mga kaupod ninda pakadto dito sa Ginoo. Amo na every year gina-require ang tanan ng mga lalaki sa pag-appear dito sa Ginoo bisan hain sinda na partisan Israel. Kinahanglan gayud ninda mag-conduct sin ginatawag na pilgrimage dito sa Jerusalem kung hain makikita ang Ginoo sa ila. So may tatlo inasya na pamaagi. Una, amo ini siya Feast of Passover. Nag-represent ini siya sa pagluwas sa Ginoo dito sa mga Israelites sa Egypt. Kag nag-represent man ini siya sa pag offer ni Ginoong Isos sa iya sala dito sa cross sa Kalbaryo. Kasi Ginoong Isos, namatay man siya during Friday. Amo man na panahon na kung hain ang padi, naghahalad sin lamb as a Passover offering. Kag ang second, amo na ang Ginoo naghimo man sa pagpakikita sa iya mga katawhan, pinagi sinin Feast of First fruits or pag-harvest sa barley. Amo man na sa panahon na si Ginoong Isus nag-ascend dito sa langit, at that time, amo man ito na panahon na ang priest nag-offer sa sheaves or first na sheaves offering para sa ila celebration o sa feast niya itong kapanahonan. Kagay katatlo, amo inisya ang Feast of Harvest or Tabernacles na kungain nag-represent siya sa pagbalik ni Ginoong Isus para man nga iya kuhaon ang iya
mga katawhan. So, kinahanglan gayot na ang tanan ng mga katawhan sa Ginoo magpakigkita sa Ginoo sa una na panahon, pinaagi sa sining tatlo ka mga selebrasyon, kag sa kapanahunan sa mga Kristuhanon, inisya nahitabo san ang Ginoo pinaagi kay Ginoong Hesus nagfulfill sinin mga ginarepresentaran na mga service sa una na kapanahunan. Brother Josh. Thank you, Pastor. So aton makita damo gyud san way to come before the Lord, to come before God. Pero why is it, Pastor, na sinda that time and let's say sa aton man na time halos dili kita makadali-dali pag-apiki sa Ginoo, bagan may nag-bother sa aton. So nano po ina ang mga nakahinder sa aton para mag-apiki sa Ginoo? Opo. Ang Ginoo naghimo baya siya sin mga pamaagi na kunta accessible siya anytime para sa mga nagatuo sa iya, sa aton tanan. Pero tungod sa mga failure naton bilang mga katao, amo na ang access dili siya naton dali-dali na ma-avail. Tungod dili kay ang Ginoo amo siya ang nagkulang, kundi kita na nakipag-covenant sa iya. So remember na previous naton na lesson nagsabi na ginhimo niya ang tanan para na ang covenant matuman. Pero ang problema adi sa aton kag ang kagustuhan sa Ginoo nga makigdwell siya sa aton, makipag-istorya siya kunta sa tanang kapanahonan, dili siya mahimo tungod sa aton mga failures at that time sa mga story sa mga Israelites, ang ila failure, ang ila faithfulness. Amo na bisan na nag-secure na naghimo na ang Ginoo sin pamaagi ang makigtagbo siya dito sa iya mga katawan sa Mount Sinai, kag itukunta siya na pakigtagbo sa Ginoo sa mga katawan niya sa Mount Sinai, isa't ito ka-experensya na malipayon. Pero tungod sa ilang mga sala, sa pagkadili ninda matinumanon, kakulang nila sa pagtuo, nangin makahaladlok. Amo na, katahong-tahong kunta, simpribilehiyo na ginhatag sa inda sa Ginoo, na makig-istorya gid ang Ginoo sa inda, makita ina siya sa Hebrews chapter 12 verse 18 to 21. Pero nangin usad ka event na kung hain usad siya ka makaharadlok na event. Tungod kay ang mga katawhan sadto na panahon nakahimo sin dako-dako na sala. Amuan apostasy sa panahon na si Moses ato dito sa ibabaw sin bukid, kag pira lang kaadlaw na wara si Moses, naghimo na sinda sin inda Dios Dios, nagserbi sila sa iba na Dios. So ang ila na commitment adi niya di sa golden calf. So ang pagtuod nila alin sa Ginoo nagbalin di sa golden calf, amo na ang pagtuod kunta amo ang ila gamiton para maka-access sinda sa Ginoo na wara. So at that time, dili sinda maka-istorya sa Ginoo face to face, kag ang tingog sa Ginoo nga puno sing gugma, kaluoy, puno sing pagpatawad kag pasensya, nangin isa ka makahaladlok na eksperyensya sa inda tungod sa ila mga kasalanan. Pero ang aton Ginoo nagahatag siya sa aton sin another solution para na ang iyang kabanalan dili mangin usad ka butang na makaharadlok para sa aton. So gindisin niyo man sa Ginoo na ang mga services dira sa sanctuary sa old system sa rituals sa Old Testament ang may security measures nga ginhatag ang Ginoo. Kay first nila na-encounter dito sa Ginoo as a nation dito sa Mount Sinai makaradlok. So gidisinyuan sa Ginoo nga ang tabernacle nagkaigwa sin tatlo na veil. Ang una, amo siya ang mag-separate sa court. Kag ina siya na court nag-separate sa tao kag sa mga Levites. Kag mahimo lang sila maka
kadto dito sa sulod sa veil tungod kay sa presensya sinin mga Levites. Kag ma-access lang nila itong court, mag-offer sila dito sa inda mga offering sa panahon lang sa aga. Pero gabi, dili pwede. Tungod ina sa pamaagi man sa Ginoo na dili ma-rush ang pakig-meet sa Ginoo sa tao, kinanglan may preparation. Security measure sa Ginoo. So, nakita magiging sa Ginoo ang mga failure sa tao, ang frailty sa tao. Amo na medyo mapagalkunta, pero may mga preparation na dapat himuon, may mga iba-iba na washings, may mga rituals na himuon before ka makasulod sa una na veil. Kag ang ika-duwa nga veil na ang maka-access lang dito ang mga Levites. Kung makita naton, nag-damo anay tapos nag-jutay kag usad na lang. So sa second veil na amo siya ang nag-separate sa courtyard kag sa holy place, security measure gyapon sa Ginoo na dili maapektaran ang pagpakikita sa Ginoo. Kay mahimo man siya na curse or condemnation sa usad na individual kung dili niya mabantayan ini security measures sa Ginoo. So dito sa sulod sa holy place ang mga pinili lang ng mga katawan sa Ginoo, ang mga Levites, amo lang sila ang pwede maka-access dito. Dili kay gusto sa Ginoo nga may exclusiveness, kundi para to sa benepisyo sa tao. Kag dito na, sa ikatatlo na veil na nag-separate, amo na to siya ang veil pagkadto sa the most holy place, nga nag-separate sa holy place, kag most holy place, may igwasin usad na requirement ang Ginoo na maka-access lang ang most high priest once a year sa Day of Atonement kung magdala siya sin offering para sa iya kaugalingon. Kag dili pwede na adlaw-adlaw. Once a year lang gayon. Kay ato dito, ang pinaka-presensya sa Ginoo na amo siya ang ginkahadlukan sa mga tao sa panahon nga nakipagkita siya sa katawan niya na nagpakighambal dito sa Mount Sinai. So, inanvil, bagan sa aton pagkita, no? baga siyang harang, pero sa pagkamatuod, grasya ito sa Ginoo. Kay nagrepresent to siya sa kay Ginoong Isos nga pwede kita maka-access, pero at the same time, maharangan kita sa mga butang na ada sa Ginoo nga pwede makasira sa aton bilang sinner. So at that time ang Shekina, ang himaya sa Ginoo, amo man gayud siya ang makapatay sa tao. So pinaagi kay Ginoong Hesus, gincover ina ni Ginoong Hesus, amo gani sabi sa Colossians 1:15, he is the express image of an invisible God. Dili naton siya makit-an tungod sa iya pagkahimaya. Pero pinaagi kay Ginoong Hesus nga nag-serve siya as a veil, pwede na ta maka-access sa Ginoo. Oh, Brother Joe. Thank you, Pastor. Kanindot lang no kung adi ka mo mismo sa set na habang nagapamati first hand. Damo gad po kitan maaraman out of this lesson. And ang next now, because we know na ang naka-prevent sa aton is ang kahadlok naton mismo sa kan God, pero may gana-igwasan veil, no? Na kita mismo ang beneficiary, maski may bara, na bagan, kung maisip sa iba sa gabal na wala kita makadiretso, pero it's actually for us, para dili kita masira as a sinner. And now, the question, nano ang mga impediments na taranggalon, Pastor? The first is the new and living way. Apo. So, ang tabernacle or sanctuary nag-represent siya sa paghukom sa Ginoo. Justice. Ginbalansi pinaagi sa gugma. Ko nagrepresenta rin siya sin courtroom setting. Kag sa Zechariah chapter 3, ato makita dida, na si Satanas, ato dito, sa courtroom.
So nano ang iya ano ang iya trabaho dito? Kasi ginung Jesus ba iguan trabaho man dito sa courtroom. So ang revelation nagasabi na si Satanas, he is an accuser of the brethren. So day and night siya nag-accuse sa aton. So amo na siya ang impediment nga dili kita makapalapit dito diretso sa Ginoo tungod kay ayan ang accuse Ginoo makasasala ina. Pataya ina sa himo-himaya, dili ina siya worthy. Pero pinaagi sa sacrifice ni Ginoong Hesus, kun aton makita na pagsulod kayo ni Ginoong Hesus dito, dala niya ang iyang offering para sa aton mga kasalan. Pagkamatay ni Ginoong Hesus, dito nakita na si Satanas na wara na gayod permanently. Wara na siya access dito sa courtroom, dito sa sanctuary, dito sa langit. Bagan o dili bagan, sigurado gayod na ang sacrifice ni Ginoong Hesus nakakuha sa tanan na akusasyon sa kaaway ni Satanas. Kag anytime, amo gani ang ginasabi sa Hebrews na makahimo kita sa pag sulod dito anytime boldly sa Hebrews chapter 10 verses 19 to 20. And so dear brothers and sisters, we can boldly enter heaven's most holy place because of the blood of Jesus. By his death, Jesus opened a new and living way through the curtain into the most holy place. So, get introduced ni Ginoong Hesus na inimbag-o niya nga pamaagi is naghatag sa aton sin naga-function ka epektibo na klase na pamaagi na access sa tao pagkadto sa Ginoo. Kaya itong access ang una nga pamaagi sa Ginoo sa Old Testament, pinaagi man lang sa dugo sa mga hayop, kag pinaagi sa priest, pero inina access siya na nga ginatag sa Ginoo, pinaagi kay Ginoong Hesus, ang tanan pwede na maka-access dito, pinaagi kay Ginoong Hesus. So functional, practical, at the same time makahatag sa aton sin bag-o na relasyon sa aton Ginoo. Thank you kayo pastor sa very elaborate pero dali pod intindihon nga pag-discuss sa aton lesson. And now ang last is coming into his presence. Kung aton mabasa from what pastor mentioned, Hebrews chapter 12 verses 18 to 21, bagan ka dark sa depiction ni Paul. Opo. Because haradlok ang mga tao, halos wala agad magkanto sa iya presence. And kung aton padayon ng pagbasa, pag-abot sa verse 22, medyo nag-iba na ang mood, iba na ang description ni Apostle Paul. Now it says in Hebrews chapter 12 verse 22, it says, "But you have come to Mount Zion and to the city of the living God, the heavenly Jerusalem, to an innumerable company of angels." From the first depiction na there was fear, now comes na adin na kamo sa city of the living God. And ginaano pa na damo kamong kaupod na angels sana na ginamention niya. And in this way, ginasabi ni Paul na ada na full of glory and light ang paka-describe po ano. Because Mount Zion, dahil sa Mount Zion, the heavenly Jerusalem, the choir of angels praising God and God sitting on His throne and making the firstborn that He bought with His blood of righteousness and Jesus as our mediator. Paresan na mention kanina ni pastor na kung ano pa sa Revelation na ada si Satan nag-accuse, ada man pod si Jesus as our defendant na nagasabi na ano through my blood. So hali sa full of darkness kanina na depiction, bigla nag-abot sa light and full of glory. And kung aton po mapansin ano ba pastor makasabi na this is to come pa lang na verse.
Opo. Sabi nga ni sa lesson, basahon ko mismo sa words sa lesson na it is argued that inina verse na have come, this is gina hope pa lang naton, gina lauman pa lang naton na maabot, kag dili pa naton nakikita. Although assured kita sa ni through faith, but in actuality, may usad pagali na meaning ini na passage, Pastor. Opo. Na ini nagali is we are already within His presence. This is a vision na this is a vision na in another day we will celebrate the feast of the tabernacles with Jesus in heaven. Pero amo nga ning ginasabi ko kanina na it is actually today, happening today, because ada na kita sa presensya sa Ginoo. And this is through our representative who is already there, and that is why we should walk every day as seeing Him who is invisible. Kung ka-remember ko, Pastor, sa song na if the Savior stood beside me, would I do the things I do? So, kita gali dapat habang nag... Because we are already in His presence, we should walk upright sa aton pagalangaton, sa aton pagabuhay. Opo. Ano, Pastor? Opo. Bali kita na mga Kristohanon nga nagatuo sa Ginoo, di ba, igwa na kita ng access. Dili na kita mahadlok. Kita, sabi ni St. Peter sa iya sinurat na kita, mga royal priests. Kagbilang mga royal priests sa Book of Hebrews, kag sa Leviticus, is ang priest amubaya siya ang nagapatunga. So kita nga naka-experience na sa pakipag-istorya, pakipag-meet sa Ginoo na waran kahadlok na tungod sa dugo ni Ginoong Hesus, kinahanglan man nga kita mangin instrument man na ang mga tao nga may kahadlok sa pakipag-meet sa Ginoo, aton man sinda, matagaan man sin access nga itukdo naton sinda sa kay Ginoong Hesus. Remember, igwa sin pakipag-istorya ang Ginoo na umaabot. Na dili siya pareho sa pakipag-istorya sa Ginoo sa iya katawan sa Old Testament dito sa Mount Sinai na makaradlok. Malipayon ba ini na pakipagkita naton sa Ginoo? So, tungod kay malipayon ina siya na event, dapat naton isabi sa iba bilang kita mga royal na priest sa Ginoo. So, ang ina siya na celebration, mas malipayon kung damo kita na ito dito, ma-invite pa. Ma-invite. Opo, ma-invite. The more, the merrier. The merrier. Nindot imong, ano, Pastor, no? Ang imong paka-murag symbolize kasi kung kita gani sa party, mas gusto nato na mas damo kay opo, para mas masadya. What more na an adi nga ni Didi ang pakasabi, Feast of the Tabernacles with Jesus in heaven. Opo. Una, there's a feast na nga ni, aram taman ang mga feast, masadya. Masadya. Panduha, Jesus alone, mamimita na, masadya. Opo. Pantuluan to pagin sa heaven. Opo. So, nindot ang, thank you kayo, Pastor, sa ito na pakasabi, no? Na kita, naigwa na kitang access, aram nato na, nanawara na sa aton ang fear, kasi aram na naton ang pagkatugad kan God. May kasiguruhan. May kasiguruhan ang access na ginatag ni sa aton. So, dapat kita po mismo mag-invite po kita sa iba na tao. It is also our responsibility, our duty, ano na, we should bring more people to Christ. Opo. And sabi nga ni, may usan ako na sermon pastor na i-link ko na lang is, out of the story sa paralytic man na gindarasan niya friends, this one faith that Christ sees na naka, sa ang term pa sa akong sermon is naka-grab sa attention ni Christ is the faith that leads other people to Him. Opo. So, pinaagi mo po sa ni, na we all know about this na lesson, we should bring more people to Christ. Any more words, Pastor? Opo. So, aton makita na no, na ang service and ministry ni Ginoong Hesus
amo gayud siya ang kinpakadako ni St. Paul dira sa Book of Hebrews. Ang aton lesson, nagasabi na ang eksperyensya sa mga Israelites sa santo na panahon, dili siya malipayon, dili siya halandungon. Pero inin ministry ni Ginoong Isos, imbis na makaradlok hindi halandungon, nakahatag siya sin bag-o na konsepto na pangunahuna na aton gayod handumon. Ini siya na eksperyensya. So, gin-differentiate ni St. Paul ang pamaagi sang Ginoo ikumpara sa daan nga pamaagi nga kung hain ang tanan kita makaangkon kayod una kasiguruhan tapos tungod kay may kasiguruhan kita dili kita magduwa-duwa may pagtuo kita tag tungod kay may pagtuo kita may kalipay kita sa pagserbisyo sa Ginoo tag tungod nga may kalipay kita sa pagserbisyo sa Ginoo igwa man kita sin paglaom or inan paghulat yearning nga mag-abot gayud siya. So an aton pagpaabot sa iya dili siya mangin boring tungod sinin pagka-intindi naton sa ministry nga ginhimo ni Ginoong Hesus para sa aton na tanan. Thank you, Pastor. And as we end this lesson for this evening, I would like to read from The Great Controversy, page 489. It says, "The intercession of Christ in man's behalf in the sanctuary above is as essential to the plan of salvation as was his death upon the cross. By his death, he began that work which after his resurrection, he ascended to complete in heaven. We must by faith enter within the veil, whither the forerunner is for us entered. Jesus has opened the way to the Father's throne, and through his mediation, the sincere desire of all who come to him in faith may be presented before God." And I would like to ask Pastor to please pray for us as we end. Mga kita, ginuuna mo na Dios, salamat sa imo leksyon na naghatag sa amon sin bag-o na pag-intindi. Na sa arang na kami Ginoo makahimo sa pagpalapit dida sa imo sa trono sa imong grasya pinaagi Ginoo sa access na ginabrihan ni Ginoong Hesus naghahandom kami Ginoo sa pagkig-meet sa imo buligi kami na makaangkon sin pagtuod na anytime dili kami magduwa-duha dili kami magkahadlok tungod Ginoo igwa kami sin assurance ang dugo ni Ginoong Hesus na anytime pwede kami makapalapit sa imo, makaayo sin kapatawaran, kag amon ma-enjoy ang amon pagkaanak. Naghahandom kami na magpadagos ka, mag-bless sa amon mga kaimanghudan na ada Ginoo sa kasakitan, ada Ginoo sa problema, igwasin mga challenge sa inda na buhay. Ang mga viewers Ginoo na sa indaya na buhay, may mga butang sinda na gusto Ginoo ma- solbad pinaagi sa imo grasya buligi sinda kag amon man ginaayo na bisan ano ang mangyari sa amon pagtuod amon gayod asahan na ang dugo ni Ginoong Hesus amo siya Ginoo ang naglinis sa amon mga sala kag magahimo kami sa pagkipag-meet sa imo ilabi na sa panahon na ada kami sa panginahanglanon ini Ginoo amon ginaayo pinagi kay Kristo. Amen. Amen. Thank you, Pastor, for the wonderful discussion sa nina kagabihon. Salamat, Brother Josh. I hope na magkita kita sa sunod naman na segment sa aton program sa Adal o Panahon Oras sa Pag-aaral. So, once again, see you.